Gaw, imana yung brief gaw? Ah, sa gaw? Ay, kan, dili na ako gaw, dili na ako ang brief. Ikaw gaw, imana yung brief? Ah, dili. Hala ko ajud. Ang kunon dili. Ang kunon dili. Ah, dili na ako gaw. Kinsa ka na? Ulaw eh. Nabuklas nila akong brief nga lawlaw. Nahipos mo ni mama god. Pula. Ah, ani na lang no. Ibutang na lang yun ako sa gawas para makuha ni sa tag-iya ba, makita. Ambot mo pulis mama iyang puning gibuklas oy. Magamit pa ba yan oh? Sige, butang sa ako sa gawas gaw. Oh, ingon ka dili na imuhang brief. Gaw. Ako man din eh. Ako ay.